Tungod sa nakataas nga kaso sa COVID-19 sa Mandaue City, banhaon sa syudad ang Barangay Isolation Facilities aron pag-accommodate sa ubang pasyente sa COVID-19. Ang detalye sa report ni Nico Serino. Sa datos sa Department of Health 7, 86 ka mga nagpositibo ang napuno sa Mandaue City kagahapong adlaw. Musumada na tanan sa 1,059 ang active cases sa dakbayan. Ug tungod ining padayon nga nagsaka nga kaso, ang mga lakang kabahin niini. Sa tigom sa Emergency Operation Center kaganiha, usa sa giaprobahan ang pagpalit sa City Hall ug dugang usa ka gatos ka mga oxygen tanks. Ipagamit kini sa Mandaue City Hospital ug sa kabarangayan. Matod ni Attorney Julius Cesar Entise, Deputy Head sa EOC, kinahanglan kini kay daghang mga pasyente ang nakasinati ug kalisod sa pagginhawa. Taliwa sab kini sa kalisod sa pagpangita og ospital karon kay sagad puno-puno na. Lost patients for that reason. Nawalay kada nag-ospital, namatyan mga pasyente po na. So in order to prevent this thing from occurring again, all we need is to give supplemental oxygen for the time being. At least we can give some sort of relief. I-reactivate sab sa dakbayan ang Barangay Isolation Facilities aron mo akomodar og mga pasyente. Kahinumduman sa miaging tuig, ang mga eskwelahan ang gigamit alang sa ubang asymptomatic nga mga pasyente. Inspeksyonon pa hinuon sa EOC officials ang mga lugar nga karon gikonsiderar nila alang niini. I activate ang Barangay Isolation Facilities as a step down or as a staging area while waiting for a hospital who will accept the patient. At least man lang sa naghuwat siya, mahatagan na namo siya og oxygen. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.